Gitutukan karon sa San Pedro Police ang person of interest kung gunman nga nikutlo sa kinabuhi sa 20 anyos nga ulitawo sulod sa internet cafe sa may Purok 9, Balite, San Rafael, Barangay 9A, Davao City. Niatong Lunes sa gabi, Mayo 16, 2022. Gibutyag ni Police Major Bencalin Baluan, San Pedro PNP Station Commander, atol sa interview sa Araman Davao nga personal grudge ang gilantaw nga motibo sa pagpatay sa biktimang si CJ Aligado, residente sa nasangpit nga lugar. Aduna nay nakuhang mga reports ang kapulisan sa pagkalambigit sa biktima sa mga krimen. Ang record na ni minor pa siya. Sa barangay, notado dito siya. Notado nga unsa sir. Notado nga maldito, masaway, katong minatay. Isa to sa kawatan dia sa area nato. Iyang amahan na mismong ni confirm. Tapos, nagadula po to siya drugs. Although dili nagadiga sa itong area, nato yung nadakpan nato dito silingan nila. Pag dako pa to, mo to nilayas siya kaya parang pasangin lang natang basta may mga anggulo nga na kung ginatanaw ron. So, ongoing pagyapon natong kuhan ang ato ang investigation. Kasong murder ang iduso sa kapulisan batok sa responsable sa pagpatay sa maong batan-on. Nakahiagom og mga samad pinusilan sa ulo ug liog ang biktima. Na-recover sa crime scene ang tulo ka mga basyo sa bala sa .45 nga baril. Kasamtangan kining gihaya sa lamayan ng bayan sa Barangay 5-A, Bangkerohan ning syudad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.